Hi, simrang hilen eh. Birthday. Happy birthday, day. Day mo ida, day. Pray dad ni za. Dia ada birthday dia. Si jangan. Pila ni ka bokte? 20. Apel si Sabana. Uy, ang tupad sa pagod. Oh, tupad na mo libre snacks. Sa balingan. Biko, oh, gusto na. Biko mo gisabot. Birthday, spaghetti. Dali apa? Isang tong ibabaw. Biko. Ang kantopan. Isang tong pan. Apel na? Wala. Abi ko. Abi kong naipan. Wasok din sa yung ipapalit lagi. Sa pa, biko, pansit, ug spaghetti. Pwede pa ni noon. May budget. Sakto na gud na. Ano, masabang pan. Sakto ra ganito ng biko ra. Swerte kayo kay na snacks sa nag-birthday. Hindi mo manganta. Ha? May panganta sa Manganta sa mo. Oh. Hay. sige na panganta na. Salamat tas kuan. Go, kanta. Out re ra mo. Dali lang. Kanta. 1, 2, 3. Oh, kanta. Naranin. Kuan. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Tata. Ilang edad ka? Tayo ang pagkain. Oh, yeah. Tayo ang inumin. Sana malasing mo kami. Bitaw kay naglindahaw mananilong pata ang mga mudas-das tas uwan. Ano may kaman ta init. Naglindahawan man mabitaw. Nakatapak mo res gandangan kay kuan. Nag-uwan. Uy, at least na Oh, bitaw. sa eleksyon niya. Pag buman nag-eleksyon, masulduan na tanala kung may kwarta. Pag madugay, asaban ka buta. Dirab tag eleksyon ng sildo ko no. Ang mambutar. Kira mabatag kuan. Kaya maptag eleksyon ng sildo kay ba naman og padung na eleksyon. Madyon ta mga kuan pa no, mga abri pa. Magba naman og padung eleksyon man ang magsildo na hindi pa mo eleksyon. Pag maluwi ka do, di pa hado. Sabutan ka radyo do. Tumay ra do. Wala pa kan di. Ano do? Okay. O mga simula. Ay oh. Pila ka? Amahan mo. Asa ka asa karo dali. Dali na bitaw. Pangagsi bisa na. Eh, Di magblisingan pa nang nador. Ana. Si zaman buti atang kinakuandan eh. Kinakasgan nga. Tatay-tatay. Oh. Ikaw na man nanay na. Sabi daw. Tatay-tatay senador nanay kung smirna. Nali pa ka? singa na mo kinuna mo. Wala sige. Tatara. Oh. Sige. Paling among leader sa among tatay sa among grupo. Tapat po na nanay. Niyan ka sa nanay kung smirna. Amahan, anak, sa Diyos at sa Santo. Amen. Lord, salamat kami. Ining birthday din ni Tata. Nga niya, ipabot na mo diri nga sa among kapanan nga nagtabaw sa tupad. Naut pa nga, ining grasya nga ipabot niya dyan namo nga magdugang mo tupaskog sa mong lawas. O hatagan po siya og mataas nga sinabuhi sa musulod ng katurigan nga magdugang niya mga grasya. Sigod nini, magpasalamat kami kanimo. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Good. Salamat. Lago na. Kini amora ni. Ato di ka kaseryo. Wala. Salamat. Ay joke. Na joke. Ay joke. Napis seryoso. Ako ni. Sige. Salamat. Kuinit pa ka jud. Palagi. Ikaw Tulo ka na kini, tulo? Si jadi ay aga birthday. Uy, tabentas dong dyan re. Ay sige, bye. Aga anak mo nung M. Ito na. Kaya si Juan, dyan re. Aga tag kugihan. Ay si Abib. Si Absent.
Nag-leader? Nanangit siguro to. Nanangit siguro to. Kuha na naman to, ugma, pasayin na. Ay, ni-absent si Oliver, ano? Di ara, gangguan. Tapos kuan. Una, dari. Uta. Lagi dyan, ay mo. Ano to? Ako to ah. Junre. Dahil ko itong tunggalon. Wow, Rico. Uy, kinsa pa wa? Hoy, Junre. Ning absent? Kasi ganahit to. Si Junlo. Aga sa Ihatag naman ni kay wa mas si Wa man si Kuan. Si Junre nanay. Si Abib. Wa ihatag. Ato sa bata. Kasi ganahit sa iway kuan. Amo maruan na din uyab na anak na ng Monica sa sangay. Mo na si Ja. Si Mirna. Masakop siya. Kasi mo nang basiyo. Ang pay panda. Kanang ni Rena ba siyo? Be, kasama niya. Wa man din sang nila. Sabi mo. Patay ko dani kada buntag. Uy, pwede man ta masugod og alas 7. Mauli tag alas 10. Kay grabe nang inita anak. Buta niyo bitaw ko ninyo alas 7 magsugod. Ingon pod mo. Ibawi na gusto oras. Di sa orientation man god kay sige 45. Nagulay, naguli. Mana kay pan, ma? Sabi pan, mo may pan dito kay bukid bigay mo gikuan ang gin. Eh, na mga dyan yung isna kapuginan. Uday ka mo, tiis ka po. Sabi dyan, sama ni ma. Ilan is lula ni Merry Christmas. Ay, salamat tila di ka mo, tinahagpak. Isan pa pa. Pa, magputog ka pa. Nagiputog lang ka. Uy, agar kong bata kagapon, grabing maoy. Maoy siya. Ganang nilag. Ano na sa tama no? La Carmela? Saan hakoton ka rin kapil? Kaya mo lang hapot, hindi sa gasa na kaluklok. Ano rin may taman ila Carmela dapit. Ugma, balik na po ta ila. Asan ka ila tumimong? Ika, kuan na ron. Hangos kaya kung naong mga hindi. 7, pinabangkad lang. Ikat 7 days. 7 days ron. Swerte, may ganiha kay may snacks sa nag-birthday. Wala po yung liquid. Naining plates nga soft drinks. Kang Malahay. magsisil balahay ko no. Vice mayor na. Vice Mayor sa atong umabot nga lunso. Umabot nga. Eleksyon, Cecil Balahay. Anak, masiguro ng Balahay. Oh, kato yung papa, la mayor. La mayor, gano'n yung papa. Basilio? Basilio Balahay diyang papa? Dito naman po ng isyon sa yung papa sa una. Ah, si Basilio lagi. Anak ni Basilio. So, ni Roy Balahay. Kasi nakapoy mo plates na to, ugma. Kung gaya mo na ni, mo nitig kung anong kasa may snacks. Nangitag snack. Kung maraming snacks, kaniha mo itong birthday. Sa sikan ba pa nga tupad. Ano kay kuhan nila ba ng Magsikan bat sila na naali. Ay, saw si Mayura. Apa yung mayura? Apply man sila. Vlog po nila siguro. Si Sidra, apply po. Vlog ng personal na kuhan. Ha. Wala akong vlog eh. Nang snack naman ta ka na may birthday. Lingaw-lingaw ram lingaw ah. Naghanang kuhan. Hakot. Lingaw din po ning magtrabaho tupad kay kabibo. Kapag dibawaan. Ako yung hakot. Suksok sa bugan. Ano kan hakot na. Lubi mo gundi. Di, ito na. Butong. Bot diha. Kaya magkadadon mo. Ah, makadali. Gagulit tao. Jawa.
Mahala ka sumpet. Kamata, Jen. Bawa di ko dana. Kana magkadyo. Kaya buat panis ng merna dyan sa una ra pangagagmay Gusto ko na mangita, kudugay ra. Baita na ko lansang. Agaho na laman ba, kat nga okay naman taon-taon ng malawa-lawaan kaya pwede rin man Ala, sige. Man tong sukay-sukay Jen nga mura man kuana. Agaho Murag daruhan bitaw na Basi ba? pilot na ng buhok na, basi na pilot Hoy, pa. ayaw na to dali. Lota Jud. Uli na to dali. Ay, mga huy pa ko. Ligingan. Ay mga ikaw gusto mo sila oh. Tingnan ang siga. Gapon po nangahoy ko. Uy mga ol kadaghan mo kaoy. Hindi na ang kawit ang kamamay na. Adaghan mo. Ah, si Kuan katong namatay? Ako ang Arbizin? Kabuti na niyo sa mga kaubanan, pero ako okay naman ako. Padaplin mo. Ikaw padaplin! Muli na ta? Kanawa lagi yan, kita mo? Uy, ano, maraming nakanta. Uy, alam ko na kay hapon. Ang langgam sa Bisaya. Magkuhan din sila kung saan ng tingbayad dahil di mabayaran ng kabawi. Ay, isa ni mong sako. Delivery ni o Kuan. Ah. With some. Oh, yung kantada, oy. Len! Dara ko, kumuli. Lam salen. Uy, manangilin o ba na lamang? Kuya mo lang yun, nun sa man. Na, mapalaat na itong motor kita magkudog. Maplat. Kasi din mo. Plat. Maplat agad gilong plat pag yung motor kay dagmay ra matabuaw. Di magkukay ko kay ka. Na di taw. Isa kay pa magay Damay naman ko karon. Isa kay pa magay sa Australia na ho. Kamong duha? Ko. Babi daw maghanap ako. Na maguna itong hapon. Daghang kog buhat ay nabunus ba daghanan sa. Wow, unsa na ni? Ako kasi sa kasinana ko sa mga magpalaba. Ato magpalaba man ka. Hoy, ginaw ko nang takigan ko ganang kadlawon. Mapas ko kus kalubian kay kang ano to. Ulatan. Anas na po, sinungkura. Oh, nila bayani. Bayan. Lalo Sabi yan mo eh. ang daghang supporter mo ban? Oo. Kuan ka. Gatang baga to. Mapit to kus kalubian kay to para to usa. Asa? Manglugi. Sayo ulit na uli. Buntag makalasiti ka, Ogma. Asa na po mga tata? Salamat sa snacks. Mapas po ko sang galing ko, Kalibian. O sabi kasada ra. Salamat sa mga snacks. Salamat. Maglakaw na mo. Sige, ingat lang. Para bayro ka na. Uy, si Mirna, ano nga pinapin, mga diha? Manundok mo ka dyan ang mobile dire. Gawas na dor dari, halos na dor. Manundok mo na doon dire. Halos na dor.